Hi guys, welcome to this video. It's your boy Simon Proud Bol-anon, and this is my 13th vlog. Sama ko ngayon si Manong, Reniel, Japet, Diyan at si Giles Minimor. Punta kami ngayon ng Old Airport, so doon lang guys, just stay tuned. Biwat to na si Uyo guys. Pari mingagi guys. Ikamot na noong pang video kin putulong kuan ha narabi ko betula sa klubak ng da ni nang ato si Uyo tong sign ani di ang Guiwanon guys ulag yapon sa entrance katakas sa checkpoint kaya vlogan ni kay kamot na ang wag gana wey pero okay ramay gani kay wan hagbong po ng cellphone kay hadlock mas nagbong. Guba guys, oh putol gubaw binita ano ni kaya na mamintin kusgan para nila nasa Japet guys silipan na kay view bike pero kalit na nagnindot nga bike to na kaya na ito maayo ako ng bike guys susunod sa to si patch kita na putol ang kuhan kanin tripod nabali okay show mo na po Giles ko mo guys bali na kunin tumoy ito guys na sila to palandong sila kainit pa kayo. So it's 24 pa, mapakitaw. Kita na naman. No? Hindi malas pa dito na bali itong murag silbing tripod dibutang sa bike. Ano silang 5 guys, batak na batak na okay. Bago pa ko ga bike balik gapon, libre warm up ra. Hindi pa jud ko ana dot. Pa nila paspas kayo. Basta ding i-lock ni guys. Ina. Gini ton guys, kusog gipud hangin ano kanindot. A few moments later. Ni ko ano, aeroplano, di remote guys. Balik na po dun tumoy. Binita. Ang kondisyon guys batak na batak na yan guys balik ka na sa doyok ka then so sa tumoy masarap guys alright ito na naman go ang bawal grabe ng hangin kauban na no si Japet balik ng tulaps na t-shirt ra wala pa ko jersey puho na yung nagabot di ba pa t-shirt pinalit ng jersey ni mo Jap nice ang tulap sa jugo bonita nilagahi tuyok tuyok
Ito ko na balik. Nita. Nita. Top 3. Manong. Let's go. Nita. Lapor na ko. Natag lap 3 guys. Lapor na ta. Let's go. Dito na. Wait na, di mo init. Oh, fourth lap na ko. Ha? Fourth lap. Lap ka? Oo. Wala. Oh, manon mo to ne. Burnout. We did it. Ay, wah. May pa-condition vlog no sa old airport. Meanwhile, ay, walang sa guys eh. One. Baway sa. Wa pa mangiyo kan duha ka king na liyo. Duha ka king ron bungkag yung gamit ra. Sa king ha. Ano yun? Kusgan na kayo ni. Wa na gayon ipo muliya. Ito. Yes. Ngitaw na ba itong takob sa after battle ni Yuyo. So, nakitaan? Kamera doon. Paspasan. Abe. Layo na kayo. Ano yung tinod ni Riniel? Now Balit sa ko. Ha? Ito si 7-Eleven. a few minutes later. Nakapalit po kuhan dito rin doon guys. Nakakuha ng 7-Eleven. Kapit 7-Eleven. Let's go.
Dili din sponsored guys ha. Taron sa itong sa piso para magkunaw ng tubig no. Kaya naman tubig guys. So yeah, let's go. Balik ko ta sa Old Airport. Sige parts guys. Ano? Grabe. Lo. Ay, Kalitrag anak. May pinaka batak no na para nahura. First day pa ni guys. Abi pa na. Oy, hangin kay nagdak ng dyan. Picture sa sila. 1, 2, 3 go. Gana guys oh. Kuan. Sa 5:48. Oh. Here you go. Tara. Ani, patani ka. Oh. Dapat. Nah, Yun sa pads ng motor. Ah. Guys, dagan na kayo. Nanakit na pero bugson dad gi para. Wato na tong giingon ni kuan ba? Ni diyan. Oh, pero kumana dili na no. Apoy lang ni ang bike jod. Ha? Oo, mo lagi. Maka road bike lagi ka pohon tap. Ito kan kayo guys. Sabay ra pero pauhe ko natay pas-pas ko ni. Yun ni kadagan kayo ah. Diyan ni basi kagbalik-balik tuyok. Okay, so kita nyo naman. Dagan kayo, nagbalik ani. Ani na ni magaguros. Pero pauhe ta. Ayan, tuyok na. Panajab. Ayan guys. Okay, sila sa muli. May manguli ron guys. Niyo. Gabi na, it's 6:22 PM guys. Yellow. Night ride sa gabi. Night ride sa gabi rin. So I hope you enjoyed this video guys. Please like, share, comment down below, and please subscribe. It's your boy Simon Bol-anon, and dito na mag-end ng video. So Kanyitig low pa. Subscribe to 1 million. that's all and goodbye.